Wa budbud. Ha? Taga ara man ka mama nimo. Unsa budbud ay ni? Unsa may gibudbud mama nimo? Kamote? Kamuting kahoy kasayote. Kampunting kahoy. Kamote. Kamote. Wasa ko ang budbud. Lami dili. Lami. Wa na noon. Wa na. Wa pa ba? Wa pa ba? Ikaw, di mo? Dapat sa mi. Taro nga, ay masing mapit ang bukton ha. Ayaw gunitin ang bukton. Na. katong anghel dong. Kato si anghel ba nga sa Ginoo nga kato ganing ang mga Israelita gitugyan na sa mga Midianhon kay nagpakasala man ang mga Israelita karon Karon. si David. Gideon dito man sa giukanan Aw. giukanan ba nagiyok mo siya trigo tago siya dito Aw. nya kay katong giukanan na may kahoy tugas nya nitungha mang anghel sa Ginoo dong anghel sa Ginoo Aw. ni ana man og anghel nga kusgang tao naguban nimo ang Ginoo luwasa ang Israel Kita dai sa nako. oh luwasa kunong Israel Kita dai sa nako. ha Kita sa nako. ngita spirit of Gideon dong dawata dong Amen. Spirit of Gideon. Dito dai na nako anghel. oh nangita nimo kay luwason kuno nimo ang Israel Aw. ikaw kuno mo luwas Israel nya luwason nimo ha Luson. luwason nimo oh spirit of Gideon Amen. amen At ato man so karon kay ikaw may muluwas sa Israel ato mag- sa anghel pa. magbinuutan na ka dili Anghel pa. dili ka mangaway Anghel lupat na nano na sa langit do. Kita noon ko. kana mga anghel Dili di ay na kupa. nagbantay man na nato good Kupa dai na sa balay. anghel Oh, ako pa dai na sa balay. naguban-uban ra man na good dato na mga anghel basta mo Sulod di ay na sa balay anghel. Kada ang kaon pod na bodbod. kanang anghel Oh, ay katong anghel nga niingon si Gideon nga kung tinuod kang anghel nga gikan sa Ginoo preparahan ti ka mag-ihaw kog nating kanding ug magkuan ko pan pulo ka harina pulo ka kilo magkuha siya kuan niya sus Abay. gisukod po niya naapoy ka alam si Gideon Gianni, Grace of God. Meaning sa ngalan ni Gianni, Grace of God. Gugma, love. Tungod sa gugma kita naluwas. Kipakamatyan ta ni Ginoong Hesus sa cross. Kita nahimong inosente ug siya mao'y nagsapir sa atong mga kasalanan. Amen. Amen. Okay ra. Dami dili. Dili ra, ayo dili. Hala kalami. Man, Kalami. kay budbuda. Ne. Hala kalami oy. Mora na panihapon nimo. Thank you Jesus daw. Thank you Jesus. Ay budbud. Thank you Jesus. Ana good. Dong mangatag jud kay
Mali nalipay anang Ginoo anang batang kusog manghatag. Kay ang Ginoo once na natay Ginoo maging hatagon ta sa atong isig kaingon. Amen. Amen. Hmm. Amen. Kay ang Ginoo malipay man Ginoo ana. Kay dato man Ginoo dong no? Mm. Dato man Ginoo anang kung manghatag ta balikan ra po ta sa Ginoo. Amen daw. Amen. Mogamit ang pong Ginoo og laing tao para providean si Lord og budbod. No, gamiton si Mama Christine. Sa mama nimo? Mama Kristen. Ba? Plido. Mm. Plido. Plido dong. Pangalan na pelido anak bebe. Litrada. Kumaduha. Litrada. Oh. Mama. Ah, Geraldino. Oh. Geraldino. Christine Geraldino. Oh, babod. Nangarap ako budbud. Pang. Nangarap ako budbud, ma. Di tagay ko na kay bayaran na bitaw na nako. Nya ara. O ba diaon? Tamba ko eh. Ya. Wala ka dito na ka? Ahay, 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 ahoy, ahoy. Mabek, sige ma. Hawan ko na po, no? Diba ko ba? Ay, sige na ma, ay, sige na ma, ay, sige na ma, ay. Nagmaoy. Nagmaoy. Ikap, ihap ko no. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 9, 6, 7, oy. 7, 9, 8. 9, 10, 10, 11, 12. Dong, Ah? ingon ang Ginoo tagaan kag kaalam. Oh. Receive dong. Man! Kay siya diyang si King Solomon. Ah? Ingon si King Solomon. Ginoo, Dili na niwang batanon bataon ko kaayo og himo ko nimong hari. Tambok kayo ang Ginoo pa. Ha? Tambok kayo na Ginoo. Ang Ginoo, Ah, tambok kayo na. dili mo bu yang kamot taas. Aw. Ana? Dili mo bu yang kamot taas. Aw, abot tayo sa sin, ah? Oh, mabasa na to na sa Salmo. Nakita ko din. Salmo? Nakita ko din na sa langit. Dili mo bu yang kamot taas. Ganun. Na, Dito ka init tiyo. Dito god. Dito ba? Bago tubig. Mo may ka go. Basa. Dong, dita. Ang Ginoo, dong. Ang Ginoo kita kita sayaw. Dai may ko ni manghod. Manghod mo. Pundo. Sige. Sayaw ko. Ay, okay. Ang Ginoo dong. Pasensya sa Ginoo. Sulaw ka ang Ginoo dong. Sulaw ka ayo. Gane. Nay, mga kurinti bangas nagsigawas. Slaw, no? Sulaw kayo, hilak. Hilakon nyo ka. Tanaw ka, hilak. Sulaw man kaayo god ng Ginoo. Hilakong ko doon. Nya, naayupat ka binuhat. Nga, sige ingon. Naayupat ka binuhat nga. Naayusa ka binuhat nga upat na mong naw. Galit ko ampo. Tao, langgam, kanang agila, Galit ko. baka, Galit po ko. ok. Lupad. Nya, sige, Galit nga po na ko, pako, lupad napunog pa. mata. Ha? Nay, ayan pako dong. Puno. Baba. Galit po ko lupad. No? Simbahan. Lupad ka? Ah? Hala. Mana? Diyon sama nimo paglupad. Mana? Yun Basta sa, una ko. yun sama. Maam. Mana ka? Ah. Nya, Abog. unsa may magisulti? Ginoo. Hmm? Ginoo. Ampo ang
Dong, dong. Dong. Ah, si kane. Kato sinabal ba? Nabal. Hmm? Kana sinabal dili man na pasulti. Aw. Ke. Close minded man na sinabal. Aw. Close minded ba? Pero na si asawa nga Abigail. Aw. Na asawa nga Abigail. Aw. Dong. Kisa ka dito yung asawang nabal, dong? Kisa ka dito yung asawang nabal? Lubong nun labal? Abigail. Nabal ba? O sa, kisa, Labal, lubong nun labal? Oh, lubong. ilubong na to si nabal. Sige. Lubong na to, ah. Lubong.